Akong pagtahod ug pagyukbo sa dilituknan kay bulungan. Bugtong og buhi nga Dios mo Dios, manubuhat sa langit sa yuta. Sa tanang butang makita o dili makita, lakip natong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nga hangtod karong matak naa ka diri sa balay alumpuanan sa bugtong ubuhi nga Dios tungod ni sa grasya o gugmas bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Nga kasagara gi maliit nato ang grasya sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Kana imong kinabuhi karon, kanang pagginhawa nimo karon, grasya na as bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Lapad ang grasya sa bugtong ubuhi so dili tanan nakasabot ana. Okay? Ato pong palakpakan ang ato ang bugtong ubuhi nga Dios sa iyang mga sinugo nga gipadala. Walay lain atong mahal ug pinalanggang Father Lahi nga gikan gigamit sa bugtong ubuhi nga Dios nga gikan tas kay lumans kangit-ngit gidalatas ka tingalang kahayag palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Padayon ang atong pagpalakpak sa bugtong ubuhi nga Dios sa pagbalik sa espiritu gahom sa bugtong nasugo walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor Lahi gikamingawan nato si Pastor Lahi. Kung si Father Lahi lagi padala unya wala gipadala si Pastor Lahi na bata diri karon? Wala. Matud ba sa kasigarang madungog na ko sa mga testimony sa mga pastor ug elder nga sa time nga nawala si Father Lahi halos na nibalik sa mga bisyo. Tama? Pero nagpadala si ang bugtong na sugo sa pagbalik sa espiritu gahom walay lain Pastor Lahi ana ata diri karon nagpadayon ta tungod sa gugmas bugtong buhi nga Dios. Okay? Og palakpakan nato mga kaigsunan bugtong buhi nga Dios sa iyang mga manulunda nga gipadala. Sa unom ka adlaw nga gipabantayan tas bugtong ubuhi nga Dios nga walay kakulian sa ato nakamatata sayos kabuntagon nakaulita sa atong balay kung kita na atay mga trabaho. Maunay pagbantay sa tuwas bugtong ubuhi nga Dios. Ug palakpakan usab nato ang bugtong ubuhi nga Dios sa mga kinabuhi nga iyang gihatag sa ato ang mga kaigsunan. Palakpakan nato ang Division 4 Pastor, walay lain atong mahal na si Pastor Joseph Salig. Division 3 Pastor, walay lain atong mahal na si Pastor Marcos Turiba. Uban sa ilahang mga kapikas kinabuhi, Sister Diling og si Sister Virginia. Og sa atong Vice President sa the Kingdom of God and His Righteousness, walay lain atong mahal ug pinalanggang Pastor Amancio Buntilaw. Nga bisag unsa mga hangin nga niuros sa iyang agianan, kung wala ang bugtong ubuhi nga Dios si Pastor Mancio dili ka barog. Pasalamat nga ni barog si Pastor Mancio. Og palakpakan nato ang atong mga pinlanggang mahal na mga pastor elder. Magpasalamat ta sa ilahang mga kaigsunan. Nganuman, kung wala sila gigamit sa bugtong ubuhi nga Dios, wala ta diri karon. Gitrain sila sa atong mahal ug pinalanggang Pastor Lahi. Kay sa panahon ni Father Lahi, walay mga pastor ug elder nga na-train, tama? So, kinsa ang ni-train sa mga pastor ug elder? Walay lain kundi ang anak sa sinugo. Walay lain. Ang atong mahal pinalanggang Pastor Lahi. Daghan man ang niingon niya nga impostor siya. Ha? Daghan ang nagsulti nga impostor siya. Daghan ang daot niya. Pero iyan nagisalikway tanan tungod sa pagpangga niya sa bugtong ubuhi nga Dios ug sa katawan sa iyahang amahan nga si Father Lahi. Ha? Unang bulahan ang mga nilahutay mga kaigsunan. Ha? Pasalamatan na ninyo kanunay dili na basta-basta ilang trabaho. Dili biya dali magtuon og pulong sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Kadaghan ang mga mensahero mga kaigsunan na nagpataka na lagyawit. Dili tanan gabasa og balaang kasulatan dunay balaang espiritu. Busa susiha ang espiritu nga naa niya. Kung gaminsahe siya ug puro gani na pandaot ayaw na lang ninyo tiwasa. Ha? Kaya ang espiritu sa bugtong ubuhi is makita ng bunga ana. Galatia 5:22-23. Na di ang gugma, kalipay, kalinaw, pagpugong sa kaugalingon. Bisag suko na kay ka mga kaigsunan. Kung naang balang espiritu sa imo, pugngan ka sa balang espiritu para masuko ka. Palakpakan na itong bugtong buhay ng Diyos. Gusto mo na akong i-greet karong tanan? Happy Sabbath! Happy 30th anniversary sa Jimenez Branch. Taas kayo no? Dungan ta. Happy anniversary! Ano na lang? 1, 2, 3, go! Happy anniversary, Jimenez Branch! Oh, palakpakan na itong bugtong buhay ng Diyos. Grabe, dugay-dugay na nakabarog ng simbahan na. Kung wala ni Giyas bugtong buhay nga Diyos, Pastor Sep, nalumpag na ni. Actually, nalumpag, magyod ni, kay gi-extensionan. Okay, palakpakan na ito ang bugtong buhay nga Diyos. Uy, nganong sad man kaayo mo karon? Wala ba'y rason nga malipay ta karong adlaw? Dapat makita mo na ako, nag-smile mo.
Smile. Ang bugdong ug buhi nga Dios na sa atong atubangan karon unya. Muana ka, happy Sabbath. Unya gamugot. I-greet sa ragon na inyong mga tapad. Bay kusiya din i-greet ning na happy Sabbath. Ingnan ninyo, ayaw sa akong tabia kay maminaw ko sa mga pulong sa bugtong buhi nga Dios. Ingnan ninyo. Ha? Kay basin ay mo kalitog kuhit. Ako ra ba nadungog na og na gaminsahe nga atong mahal pinlanggang Pastor Joseph, na, murag nakadungog og mga buyog. Sasaw kaayo. So gihangyo mo na akong tanan mga kaigsunan kay kaning pulong nga pagahisgutan nato mga kaigsunan. Pulong ni nga gikan sa bugtong buhi nga Dios nga magpasabot na balang espiritu sa bugtong buhi nga Dios. Ampo mo sa inyong huna sa inyong kasing-kasing nga kaning mga pulong sa bugtong buhi nga Dios ang magpasabot ani walay lain kundi ang balang espiritu sa bugtong buhi nga Dios ra. Dili ni kayag tawhanong nga kaalam. Samot nag-revelation atong tun-an karon. Kaning revelation, dili ni siya ordinary nga pulong ug dili ni literal nga pagsabot ang revelation. Nga kung mabasa nato nga pangguwa mo diha mo gawas ta dres gingharian. Dili ka na ang pagsabot ana, okay? Ang revelation mga kaigsunan nga ang gasulat si Apostol Juan dito sa Patmos. Gisulat na ni Apostol Juan mga kaigsunan, gigamitan nag symbolikal sa bugtong ubuhi nga Dios aron masabtan sa bawat henerasyon. Ha? Dili kay ang pagsabot nato dire literal nato, symbolikal. Kung nakita kag babae diha, dili ay na ninyo nga ako daw na. Ha? Kung na kay mabasang babae diha, pasabutan na iglesia na as bugtong buhi nga Dios. Ha? So, pinaagi sa gahom, pinaagi sa balang espiritu nga mao'y magpasabot sa atua karon. Dili ako ang magpasabot ninyo, kundi ang balaang espiritu sa bugtong buhi nga Dios. Pero bago na isalikway, biyaay ang tanan yung kayugot, kapungot. Matod pa sa gisulti sa tumahalop nilanggang Pastor Joseph ganina. Ha? Kay kung naa gani kay kapungot dire nga mo ana na pud ka, naa na pud ding taong nang libak nako, nagpakita na sad nako. Ha? Haasa na ninyo kay dili mo sulod ang balang espiritu ug naamoy mga kalagod sa inyong isig katawo. Okay? Mga tagapasayloan sa bugtong buhi sa atong mga sala. Atong topiko karon mga kaigsunan, mahitungod sa tulo ka anghel. Mensahe sa tulo ka anghel sa Revelation 14. Ha? Familiar na ba mo aning tulo ka anghel? Mga pinalanggang Pastor Elder, familiar mo? Tama. Sigurado ko nga na-mention ni Pastor Lahi sa inyo ha. Kaya ako magkaigunan, kaning ubos yun na igsuon, wala man dyan ko ni agig training ni Pastor Lahi. Mo nang sometimes makasulti sila, naminsahe na daw ni Pastor Lahi ang naminsahe nako, in which wala po ko kabalo, nga naminsahe na ni Pastor Lahi. So usaray punto diha makaigsunan, usara ang espiritu nga gipadala sa bugtong buhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Dios. Ha? So, unsa ang mensahe sa tulo ka anghel sa Revelation 14? Atong power verse, mabasa nato sa Revelation 14, verse 6 to 12. Okay? Nganong importante ang mensahe sa tulo ka anghel sa katapusang mga adlaw? Ha? Bago ang pagbalik sa bugtong ug buhi nga Dios, mumensahe sa ning tulo ka anghel, literal ba ning anghel? Ha? Munaog ba ang anghel sa langit para mumensahe? Ha? Kaning mga anghel diri mga kaigsunan nagisgutan diri walay lain kundi ang mga katawhan sa bugtong buhi nga Dios nga mag-prepare sa dalan sa bugtong buhi nga Dios bago ang ikaduhang pagbalik sa bugtong buhi nga Dios diri sa kalibutan. Ha? Nga kaning tulo ka anghel mao ni siya'y mag-anda mga kaigsunan nga makalahutay ta sa mga hagit sa katapusang mga adlaw. Ha? Nag-warning ni siya, naghatag nig pahimangno sa bawat usa sa ato sa krisis nga moabot. O sa maning krisis, mo taas ang palitonon, tanan, ang krisis diri ang issue sa katapusang adlaw, mao ang pagsimba. Krisis nga moabot, ang tinuod nga pagsimba, o ang piki nga pagsimba. Ha? Kung naay piki, pasabot, naay tinuod. Ang gisulti diya sa Mateo nga kaigsunan, nga mangguwa ang mga bulaang propeta ning katapusang mga adlaw, kung naay bulaan, buot punto lang diha, nga dunay tinuod. Nga naman, usa may sundanan sa piki. Di ba ang tinuod? Amen? So, dili porket ibalasan yung espiritu kung piki ba o tinuod. Ha? Dili ka magpataka og istorya nga bulaan na. Ha? Kay daghan ang manggawas ng mga propeta karong katapusang mga adlaw. Kabalo naman ta na, Joel 2:28. Ha? Kung naay piki, pasabot na ay tinuod, manerbugha. Kay walay peke nga kwarta kung walay tinuod. Mo man gisundan. Ha? So, and it's a choice mga kaigsunan we'll have to make in the last days.
Unsa atong dapat pilion? Kang kinsa ta dapat magmatinud-anon? Sa binuhat ba sa tawo o sa balaod sa bugtong ug buhi nga Dios? Ha? So, kaning mensahe sa tulo ka anghel mga kaigsunan, makita nato ni sa Revelation 14 verse 6 to 12. Ha? Mao ni say final warning sa bugtong ug buhi nga Dios bago ang iyang ikaduhang pagbalik diri sa kalibutan. Mutuo ba mo mga kaigsunan nga nahitabo na ang unang mensahe sa unang anghel? Wala. Ito mo wala. Matthew 24:14. Bit-bit ni Pastor Lahi. Pasabot nagsugod na ang mensahe sa unang anghel. Wala mo kabantay. Matthew 24:14 mga kaigsunan. Isang yaw ang mga balita sa tibuok kalibutan may tungod sa gingharian ug ang katapusan sa panahon moabot na. Gasugod na ang mensahe ni Pastor Lahi. Muna niingon siya nga kita ang magbitbit sa last warning. Ha? Gasugod na siya mga kaigsunan. Mauning present truth. Mauning, gisulti sa Matthew 24:45 nga pagkaon nga napapanahon. Meat in due season. Ha? So sa panahon ni Noe, unsa may pagkaon nga napapanahon dadto? Sulod na mo sa arka kay magpadalag baha ang bugtong buhis mautoy pagkaon nga napapanahon. Ha? Sa panahon ni Juan Bautista, repent, ha? For the kingdom of God is at hand. Pag hinulsol, kay moabot na ang gingharian sa bugtong buhi nga Dios. Mautoy present truth. Mautoy pagkaon nga napapanahon. So karon sa atua sa henerasyon nato, sa henerasyon ni Pastor Lahi, sa atua karon nga sumusunod ani mga kaigsunan, ang pagkaon nga napapanahon mo ning Matthew 24:14 nga isangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa tibuok kalibutan ug ang katapusan sa panahon moabot na. Mao nay meat in due season nga dapat masangyaw na siya mga kaigsunan. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. So kinsa may musangyaw ani? Walay lain kundi ang mga katawhan sa bugtong buhi ang musangyaw sa walay katapusang ebanghelyo. Ha? Unsa man isangyaw ani? Unsa pay lain isangyaw? Diri ma-reveal, ha? Ang karakter, ang tinuod nga karakter sa bugtong buhi nga Dios. Ha? Ang bugtong buhi nga Dios dili siya Dios nga pugson kaniya. Ha? Ang bugtong ug buhi nga Dios makaigsunan nga pinaagi siyang paghigugma sa matag usa sa ato, gibuhat niya tanan niyang makaya, ha? Para luwason ta sa atong mga sala. And give us the opportunity to choose Him. Giluwas ka sa bugtong ug buhi nga Dios, pilia siya. Dili lang sa umaabot na mahitabo ani kalibutan, adlaw-adlaw pilia ang bugtong ug buhi nga Dios. Nga dapat makita sa imo ang bunga sa balang espiritu. Dapat magbantay ka sa imong mga sinultihan nga dili ka makapasakit sa imong isig katawo. Ha? Bantayanan ang imong istorya makaigsunan nga dili dapat nimong pasagitan imong isig katawo. Ha? So, ang bugtong ubuhi nga Dios ni agi siya sa kamatayon para natong tanan. Gilaparo, giluwaan, gipabitbit pas iyang krus, gihubuan ang bugtong ubuhi nga Dios. Giantos niya ang tanan kaysa pakyaso niya yung mga saad sa atua. So gibuhat niya makaigsunan. Juan 3:16. Ha? So kay gahisgot matag anghel makaigsunan, kinsa maning mga anghel na magbitbit sa mensahe. Sa Revelation 14 makaigsunan, gipasabot dire nga magrepresent ani walay lain kundi ang katawhan sa bugtong buhi nga kita na. Ha? Pakpak mo. Wa mo nalipay nga kita ang magrepresent ani? Ang Greek word mga kaigsunan sa messenger is angelos. Nga buot punto, nagdala sa mensahe. Nganong nigamit mag-symbolism ang bugtong ubuhi nga Dios nga ang anghel. So kung iliteral na to pagsabot, ay ang anghel na trabaho naman dahil sa anghel, di na ta mo trabaho. Kung iliteral na to pagsabot, maingon na to nga anghel nga munaog sa langit. Nigamit og simbolo ang bugtong ubuhi nga Dios nga anghel, kay tungod kaning 144,000 kita na sa pagsangyaw nato mga kaigsunan, gauban na ang gahom sa bugtong ug buhi nga Dios. Ug gitagaan po ni mao po ni pagsabot ni Apostol Pablo sa Galacia 4:14. Dalay ko na bugtong ug buhi nga Dios sa mao sa Ginoong Kristo. Galacia 4:14. Ngani wala kamo magtamay kanako ni manuhi tungod sa akong panglawas nga misulay kaninyo. Hinunua gidawat ninyo ako nga daw usa ka manulunda sa Dios nga daw si Kristo Jesus gayud. Dalay ko na bugtong ug buhi nga Dios.
Palakpakan na itong bugtong buhi nga Dios. Nasabtan, gidawat si Apostol Pablo daw sama sa usa ka manulunda. Ha? So, unsa may bitbit ani nga mensahe sa tulo ka anghel. Kita man gyud ni, so ato aning tun-an makaigsunan sabto na to dili sa tong kaugalingong pagsabot kundi pinaagis giyas balang espiritu. Karon, una tong hisgutan, paminaw mo makaigsunan kay pag once mo mensahe ko dili ko magbalik-balik sa akong mensahe. Then i-live ni nato sa Facebook, God willing. Paminaw mo kani nga mensahe sa tulo ka anghel. Unang mensahe, sa unang anghel. Mabasa nato na sa Revelation 14 verse 6 to 7. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios sa mao si Ginoong Kristo. Revelation 14, 6 to 7. Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Sa 7, og sa makusog nga tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Og simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Ato aning bungkagon mga kaigsunan. Kuhaon na to ang mga highlights, ang mga key parts. So unsay unang gisulti? Og nakita ko ang laing manulunda naglupad sa taliwala sa kalangitan. Kini siya nagbitbit og walay katapusang maayong balita. Matthew 24:14, sa panahon nga nagbensahe si Pastor Lai sa Facebook, muingon mo, nagsugod na data, nagsugod na ang unang mensahe, mga kaigsunan, nagsugod na ang mensahe sa unang anghel, nga naay mga tao nagpabautismo tungod gauban ang gahom sa pagmensahe ni Pastor Lahi. Palakpakan na ito ang bugtong buhi nga Dios. So, ikaduha, timanin ninyo ato aning hisgutan kan ikaduha, ug sa makusog nga tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Dios. Muna ikaduha. Ikatulo, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Ikaupat, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Ang ikalima, ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. So una natong paghisgutan ang maayong balita, may tungod sa gingharian sa bugtong buhi nga Dios. So akong gisulti ganina, kung makabantay mo, nagsugod na ang mensahe sa Matthew 24:14, sa buhi pa lang si Pastor Lahi. So sa mga itong gibuhat karon nagpadayon ta, tungod wala pa nahuman ang mensahe sa unang anghel. So apil na diha ang Matthew 28:18 to 20, mo tong ang tanang kagahom, naanas bugtong buhi nga Dios, gihatag na, panlakaw kamo, bautismoy sila, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. Mauna siya ang mensahe sa unang anghel sa first. So basahon nato makaigsunan unsa maning maayong balita, literally. Maayong balita. Romans 1 verse 16 to 17. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios sa mao si Ginoong Kristo. Romans 1 verse 16 to 17. Kay wala ko iga kaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, sa Hudiyo una, sa tanan ug unya sa Grecianhon usab. Sa 17, kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nahisulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Unsay gisulti diha? Kung ikaulaw ni mo ang bugtong buhi sa gisulti sa atong mahal na Pastor Joseph ganina, ikaulaw bugas bugtong buhi nga Dios. So ngano ikaulaw nimo ang pulong sa bugtong buhi nga Dios nga mao nagbitbit sa atong kaluwasan? Dili lang para sa mga Hudyo. Niabot pa sa mga Samaritano, niabot sa Grecianon, niabot sa atuan ng mga Hintil. Nakaangkon tag kaluwasan. Walay gipili ang bugtong buhi sa tos pagpalansang niya sa Kalbaryo sa cross. Apil na tato mga kaigsunan. Unsay giingon pa diha sa 17, nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. So from faith to faith. So nag-iisgot diri mga kaigsunan. Sa panahon ni Abraham, si Abraham ang yun ang amahan sa pagtuo. Nituo si Abraham, mo nang gibiya siya sa iyang pamilya o niadto sa sayutang saad. So, gikan sa gamay nga pagtuo, padulong sa dako nga pagtuo. So, muna'y punto diha nga, pagtuo ni mga gamay, murag liso sa musta sa kagamay, ni dako na muna'y pasabot sa pagtuo, gikan sa pagtuo, ngadto sa pagtuo. Progressive ang imuhang grow.
Dili ka stagnant. Na-revealed ang pagkamatarong sa bugtong ubuhi nga Dios sa imuhang pagpadayon pareha karon. Nagpadayon ka sa pag-alagad nimo sa bugtong ubuhi diri makita nga nagprogress ang imong pagtuo. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So, ang ebanghelyo sa bugtong ug buhi nga Dios mao ni siya'y mensahe mahitungod sa bugtong ug buhi nga Dios ug sa iyahang gahom sa kaluwasan. Ha? Nga gi-offer niya sa matag usa sa ato ang makaigsunan sa tanan ni tuo sa iya. Ha? And also makaigsunan nag-reveal ni siya sa pagkamatarong sa bugtong ug buhi nga Dios sa iyang karakter mauning gugma sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Mauni ang usa sa mensahe sa unang anghel, sa tulo ka anghel, usa nga mensahe na i-reveal ang karakter sa bugtong ug buhi nga Dios mahitungod sa gugma. Ha? Nga kaning gugma grabe ka strong nga bisag ang kamatayon wala nakapugong kay tungod sa pagmahal sa tuas bugtong ug buhi nga Dios giantos niya ang tanan para natong tanan. Ha? Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. Gitagaan ta niya opportunity mga kaigsunan nga maluwas ta sa atong mga kasalanan mga kaigsunan. Ha? Tungod kay grabe ta kamahal sa bugtong ug buhi nga Dios. Wala gihimo ang impyerno para sa atoa. Gihimo ang impyerno para kay Satanas ug sa iyang mga alipores. Ha? Ang bugtong ug buhi nga Dios sa panahon nga tao kas kalibutan pinili na kang daan sa bugtong ug buhi nga Dios. Di ba? Munay giingon diha mga kaigsunan nga daghan kayo na palangkas sa imong amahan nakipagbakbaka na kadto sulod ug ikaw ang nigawas kay tungod ikaw ang gipili sa bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. Ha? Pero usahay mutipas man gyud tagdalan mao nang ang impyerno always remember wala ni gibuhat para nato. Ha? Gitimbrihan na gani tas bugtong uboy nga Dios para sa atong kaluwasan, wala na siya gibuhat sa atoa. Ang atoang rule mga kaigsunan, ang atoang destinasyon unta kung magsubay tas kabubuton sa bugtong dito sa langit sa mga langit. Kung moadto jud kag impyerno, choice na nimo na. Dili na nasala sa bugtong buyos matud pa ni pasuray gitudlo na nako ang tanan sa inyo ha. Kung di gyapon mo musubay sa dalan, inyuha na ng problema. Ha? So, ang kaning mensahe mga kaigsunan sa tulo ka anghel, mao ni nagpatinaw mga kaigsunan sa mga tao nga maluwas pinaagi sa hugot nga pagtuo o pagdawat sa bugtong ug buhi nga Dios lamang. Ha? Muna isulti sa buhat 4:10 paingon sa 12 ug Juan 14 verse 6. Tungod niini mga kaigsunan, wala na ilaing pamaagis kaluwasan. Ha? Ang counterfeit ni Satan, mga kaigsunan, kanang piki nga doktrina ni Satan, salvation by works. Paning kamot ihag pagbuhat og maayo para maluwas ka, walay lain maghatag og kaluwasan kundi ang bugtong ubuhi nga Dios. In which kanang maayo nimong buhat, resulta na sa gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios diadto sa iyang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi didto sa Kalbaryo sa krus. Regalo na siya mga kaigsunan. Nagbuhat kag maayo, that's good. Pero kung hinambog na katubangan sa bugtong ubuhi nga Dios, that's bad. Ha? Walay bisag isa sa atoa nga maghinambog ta pinaagi sa atong binuhatan mga kaigsunan. Kundi pinaagi lang matud sa kanta ni Pastor Lahi, hukmi ko sa gahom ug sa grasya mo. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Kay lisod kaayo mga kaigsunan, pasakaon ka sa langit nang hinambog ka sa imong buhat. Basin mapariha kang Lucifer adto. Ha? Ang gusto sa bugtong ubuhi sa mga taong mapa-inubsanon. Nakasala ka, di magyud malikayan, masipyat ka. Manay gingon diha, ikapila man ka madamag, ikapila man ka masayop, makasala. Ang importante diha, ikapila ka ni bangon o nagpadayon ka sa imong pag-alagad sa bugtong ubuhi nga Dios. Maunay pinaka-importante. Kaya ang pag-alagad sa bugtong ubuhi nga Dios mga kaigsunan, dili man ni padugayay, palahutayay. Ha? So, magbantay ta sa mga mensahe nga salvation by works. Kay naluwas ta, pinaagi na as grasyas bugtong buhi nga Dios. Naapoy mga pilosopo ng mga tao nga kung luwas na ka, nga napamang kadere. Nagi mga pilosopo ng mga tao. Ha? Unsa din ang pasabot nga gikatimbrihan di ay makaigsunan? Ha? Pasabot na anay parsal nga down payment ang bugtong ubuhi nga Dios nimo. Mao tong pagpalansang niya sa Kalbaryo sa krus. Ug ang full ana, pag naog niya, kuhaon na kaniya. Ha? Subay lang sa kabubuton sa bugtong ubuhi nga Dios. Ikaduha,
Ikaduha, kahadluki ang Dios. Subuot punto ba pag nakasala kas bugtong ubuhi nga Dios, it means mahadlok ka di na kamuampo niya kay nahadlok na ko. Basin pilpilon ko sa akong papa. Ha? Kasagarang anak, mahadlok mo buhat o masuko iyang papa. Ha? Magdala dig bunal iyang papa. Ha? Pero kasagaran bang mamunal kay ang mga mama. Katawa ang mga mama. Kanang mga papa, aksyon-aksyon na ilaha. Manay tinuod. Yan ang mga bunalan di karon, dili gyud na mubunal. Ang mubunal ana ang inahan. Ha? Mo man gibuhat kuha sa akong pinlanggang inahan. Dili po gumadisiplina kung wala po gibunalan. Pasalamat lang bugos bugtong buyos. Ako ang inahan atong palakpakan. Ha? So, ang pasabot diri nga kahadlukin ninyo ang Dios, mao ni siya mga kaigsunan nga dili ka mahadlok maduol sa bugtong ubuhi nga Dios. Kay after all mga kaigsunan, ang gugma sa bugtong ubuhi nga Dios nagwagtang sa tanang kahadlok mo na gisulti sa 1 Juan 4:18. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios mao si Ginoo sa Kristo. 1 Juan 4:18, ang kahadlok wala diya sa gugma, hinunua ang hingpit nga gugma nagahingilin sa kahadlok, kay ang kahadlok may kalabutan sa silot, og siya nga may kahadlok wala pa mahingpit diha sa gugma. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios. Lakpakan natong bugtong ubuhi nga Dios. Unsay makatabang nato para ma-overcome nato ang kahadlok? Gugmas bugtong ubuhi nga Dios. Once gani nagkaduol kas gugma, nagkalayo kas kahadlok. Pero nagkaduol gani kas kahadlok mga kaigsunan, nagkalayo na kas gugmas bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Nagkalayo na kas pagtuo. Kani ding pagkahadlok nga gihisgutan diri mga kaigsunan sa bugtong ubuhi nga Dios bilang kasulatan, mao day ni dapat nga dunatay dakong pagtahod ug respeto sa bugtong ubuhi nga Dios. Sa unsa nga pamaagi, sunda iyahang mga kasuguan. Paglakaw sa iyahang dalan. Unsay sulti sa Proverbio 1:7 mga kaigsunan, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ha? Ang kahadlok sa bugtong ubuhi nga Dios diha magsugod ang imong kaalam. Kay kani ato ang worldly nga kaalam mga kaigsunan, mahimo ni natong idol usahay. Kung dili tungod ana, manay ka ako na good ni. Di ba? Nahimo na kang idol sa imong kaugulingong kaalam. In which ang sulti sa 1 Corinto 3:19 nga ang worldly wisdom is foolishness to God. Ang kaalam, ang tawhanong kaalam mga kaigsunan, mahimo rang buang-buang sa bugtong ubuhi nga Dios. So dapat maging dependent tas bugtong ubuhi nga Dios. Kaning kahadlok nga gisgutan diri mao ni ang pagsunod sa iyang mga dalan. Salmo 34:11-14. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios mao si Ginoong Kristo. Salmo 34 versikulo 11 paingon sa 14. O mari kamo mga anak, patalinghog kamo kanako og pagkahadlok kang Jehova. Igatudlo ko kaninyo. Kinsa ba ang tao nga magatinguha og kinabuhi og magahugugma sa daghang mga adlaw aron makita niya ang maayo? Bantayi ang imong dila gikan sa dautan og ang imong ngabil gikan sa pagsulti og limbong. Pahalayo ka gikan sa dautan og buhaton mo ang maayo. Pangitaon mo ang pakigdait ug sundon mo kini. Dalay ko ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Unsay giingon dito? Gitudluan ta mga kaigsunan. Ang gasulat ng Salmo walay lain kundi si King David. Unsay sulti niya, umari kamo mga anak, patalinghog kamo kanako ang pagkahadlok kan Jehova igatudlo kaninyo. Una, bantayi imong dila sa pagsulti, ug mga dautan nga makapasakit ka sa imong isig katawo, bantayi na. Ayaw pamakak, ayaw panlimbong. Usahay man gud di nato mapansin nga wa na dayta saktong dalan, gapadayon gihapon ta. May unta to nakabalo kang wa nakasaktong dalan, nibalik ka sa daan nga dalan. Unsa pa mga kaigsunan? Pahalayo gikan sa dautan. Buhata ang maayo. Mabitaw man ta murag lisod man na sister kaysa gibasa sa atong mahal na Pastor Joseph ganina, magsumpaki ang espiritu ang lawas nun. Magsumpaki gina. Bisag nga na si Apostol Pablo nga ang ako ang gitinguha noon mo'y wala na ako gibuhat. Ang katungula na ako gitinguha mo'y akong gibuhat. Kay tungod na sa atong pagtawhan, napata sa atong pagkatawhanon mga kaigsunan, napata sa atong lawas nun nga madunot. Pero usara diha ang gustos bugtong ubuhi nga Dios, pailalom sa iyang kabubuton aron dili ka masipyat sa imong mga desisyon. Palakpakan natong bugtong ubuhi nga Dios. Kani mga kaigsunan, similar po ning gisulti diri mga kaigsunan sa Deuteronomio 8:6. Nga gisulti diha gi-compare diha nga ang kahadlok ang kahadlok sa bugtong ubuhi mao ang pagtuman sa iyang mga sugo ug paglakaw sa iyang mga dalan.
So mo na pasabot diha nga kadlugi ang Dios. Ikaduha na, ikatulo, give glory to Him. Ihatag nato ang himaya sa bugtong ubuhi nga Dios. Naghimo bagkantas pastulahi ang tanang kadungganan, tanang pagdaig. Naghimo, pasabot, nagsugod na ang mensahe sa unang anghel. Ha? Nagsugod na ang mensahe. Kaysa may mutuo dire nga nagsugod na o wala pa. Kaysa may mutuo nga nagsugod na. Sugod na. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Diyos. Ha? So, kaning panawagan mga kaigsunan sa unang anghel. Ha? Ang mensahe niya, nga ihatag nato ang himaya. Muna'y kanta ni Pastor Lahi, ang tanang pagdaig, ang tanang kadungganan para ranas bugtong buhi nga Diyos. Walang takabantay nga nagsugod na si Pastor Lahi sa unang anghel nga mensahe. Ha? Apil na diha mga kaigsunan ang pag-represent sa karakter sa bugtong ubuhi nga Diyos mahitungod sa gugma. Ha? Gugma man ang katumanan sa kasuguan. Paboritong kantang Pastor Joseph. Di na ako malimtan. Matthew 7:12, basa. Buhata sa uban. Ang gusto mong buhaton sa uban kanimo. Kay mao kini ang bulawanon nga sugo. Palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Diyos. Unsay gisultis bugtong ubuhi nga Diyos ay ang mga disipulo. Juan 15:7-8. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios sa mao sa Ginoong Kristo. Juan 15:7 paingon sa 8. Kung kamo pabilin kanako og ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto og kini pagabuhaton alang kaninyo. Ang akong amahan mapasidunggan sa diha nga mamunga kamog daghan og nga sa ingon himatud-an nga kamo akong mga tinun-an. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na ito ang bugtong ubuhi nga Diyos. Ha? Unsay giingos sa bugtong ubuhi nga Diyos? Kung kamo pabilin kanako ug akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto. Nay kondisyon. Ha? Ihatag sa bugtong ubuhi nga Diyos ang imuhang pangayoon, pero pabilin ka sa iya ha. Dili ka mutipas og dalan. Dili ka maglingi-lingi sa wala og sa tuo. Ug kung sa isulti sa utso mga kaigsunan, mapasidunggan ang atong bugtong ubuhi nga Diyos kung kita namunga. Unsa man nga klase nga pamunga, morning fruit of the Holy Spirit. Mapasidunggan siya, uy, bisag gidaog-daog na siya, okay, may gugmaon gihapon siya. Di ba? Diha makita mga kaigsunan ang bunga sa balaang espiritu sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. Diha mapasidunggan ang bugtong ubuhi nga Dios. Galatia 5:22-23, mao nang bunga sa balaang espiritu. Kay tungod mga kaigsunan, mao ni mensahe sa unang anghel, kay tungod in the last days, musanay ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mao nang ang panawagan sa unang anghel, mao ning ipakita nato ang bunga sa balaang espiritu nga mao nang gibuhat sa matag usa sa atua karon nga dunay mga pailob ug pasensya. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Ha? Ano nakasulti man kung doon na tayo pailob? Ang naghatag na itong pailob mga kaigsunan, walay lain kundi atong bugtong buhi nga Dios. Ayaw ninyo i-acknowledge yung kaugalingon. Ha? Ayaw ninyo dayiga inyong kaugalingon. Palihog lang aron dili ta makasala. Ug naa gani tawo mo appreciate nimo nga sister nindot kay kag tingog. Brother, maayo bugay kamo kanta. Ayaw ingna nga ako na good ni. Ayaw. Kay nakasala nakasbugtong buhi nga Dios sana. Ha? Ayaw pagsulti nga ako na good ni. Ha? Dili pwede. Dapat kabalo ka mo balik ang tanang kadungganan. Magitaong mo appreciate ninyo. Di man niya, ana po ni Pastor Lahi, ayaw po nyo, ina nga, ikaduhar ako nimo. Ayaw po. Kaya murag gisulti nimo, in other ways lang, gignan lang nimo nga, ako na good ni, ikaduhar ako nimo. Ha? Ayaw lang. Dawata ninyo, kung naay mo appreciate ninyo, dawata, pero ayaw kalimot. Nga ibalik ang tanang kadungganan sa bugtong buhi nga Diyos. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Diyos. So, mag-glorify ang atong bugtong ubuhi nga Diyos, mga kaigsunan, ha? Kung i-represent nato ang bugtong ubuhi nga Diyos atong binuhatan adlaw-adlaw. Makita ba diri ang bunga sa balang espiritu. Nga naay nakipag-away nimo sa Facebook man ka, Ginoo, kung unsa imong pagpasensya sa ako, unsa imong pagpailog nako, mao po na akong buhaton sa ako ang silingan. Ha? Mo bitaw, every time gusto ka masuko mga kaigsunan? Ha? Ingnon lang nimo nga ang bugtong ubuhi nga Diyos taas siyang pailog nako. Mao po ni nga pailog akong i-extend
sa katong igsuon ako nga gahi kay ulo. Ha? Kay titang tanan gahi man gyud tag ulo. Diba? Panahon pa ni Moses, gaynan niya mga tao, gahigliog. Ha? So, ma-fulfill lang nato ni nga kuman sa bugtong ubuhi nga Dios kung kita kabaluta mo dayeg, kabaluta magpasalamat sa atong bugtong ubuhi nga Dios ug musunod ta sa iyahang mga kasuguan pinaagi sa iyang tabang. One of the major sins of the last days mauning unthankfulness, di kabalo magpasalamat. Maunay usa ka dakong sala sa katapusang mga adlaw, di ka kabalo mo ingon og salamat. Ha? Kulang pa man imong gihatag Ginoo, napakoy beranan sa utang. Usa man ni pangbugas ra man usa na kung utang na ko ron. Ang tao, I remember ingon si Pastor Lahi, bisag kanang taong di makontento, kanang taong di kabalo magpasalamat, bisag tagaan na imong milyon, kulang ra gihapon na. Pero kaning tao nga mapasalamaton, bisag unsa kagamay imong ihatag, mo appreciate gyud na siya og magpasalamat sa nimo. So ang sultis bugtong mo Dios, kasaligan kas gamayng butang, kasaligan kas dakong butang. Ha? Gamay gani nga nadawat nimo, pasalamat mga kaigsunan. Wa ka kabalo mo natoy pinakadako para niya nga gahatag nimo. Masusama atong babae nga naghatag in taon siya halad sa bugtong buhi nga Dios. Mao na dayto pinakagamay siya kung tan-awon sa mga mata nato, pero mao na dayto pinakadako para niya. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. Ha? So ikaupat mga kaigsunan, the hour of His judgment has come. So ang pangutana, niabot na ba ang paghukom sa bugtong buhi nga Dios? Sultihan ta mo. Ha? Sa pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios, doon na siya bit-bit. Revelation 22 verse 12. Unsay bit-bit sa bugtong ubuhi nga Dios? Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios sa mao sa Ginoo sa Kristo. Revelation 22 verse 12. Tanawa, moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios. Unsay bit-bit sa bugtong ubuhi nga Dios sa iyang pagbalik diri mga kaigsunan? Unsay bit-bit niya? Magdala siya ipamalos. Ha? Sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. So before sa pagbalik sa bugtong buhi nga Dios, nahukman na ta dito sa langit. Humana ang paghukom. Doon na close probation. Mao kay gipadala ang tulo ka anghel. Kay doon na pagsara sa kaluwasan. Duha ra nga klase makaigsunan nagsara ang kaluwasan sa tawo. Mamatay ka ug ang pagbalik sa bugtong buhi nga Dios. So, kay ningon man diri Revelation 22 verse 12 nga magdala sa iyang ipamalo sa ato, pasabot, ang paghukom ang kaigsunan, humana na di ato sa langit bago ang pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios. Wala na'y pwede magmahay sa pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios. Ang kaning mensahe sa tulo ka anghel, mauni ang last warning sa bugtong ubuhi nga Dios bago niya silutan ang kalibutan. Kung dili ka maminaw sa mensahe sa tulo ka anghel, pasensya na igsuon. Pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios, hukom na iyang bitbit. Ha? Mao nang adlaw-adlaw mga kaigsunan, as I remember, sulti ni Pastor Lahi, adlaw-adlaw hunahunaan ninyo na mao na katapusan ninyong kinabuhi. Mao ni sulti ni Pastor Lahi nga naman, pag once feel nimo nga mao na ni imong katapusang kinabuhi, buhaton nimo ang tanan. Ha? Magbuhat ka nga malipay ang bugtong buhi nga Dios sa imuha, pero kay karon manggod mga kaigsunan, dugay pambalik ang Ginoo, di ba? Kampante ta, kumpiyansa. Mao na problema. So isipan ninyo nga mao na inyong katapusan. So ang pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios mga kaigsunan, wala na pwede magbasol. Mao bitas pagbalik sa bugtong ubuhi nga katong mga dautan nga wala naghinulsol, magtabon sila sa ilang mga mata. Kay dili sila ganahan nga makita as kahayag sa bugtong ubuhi nga Dios, pero kita mga kaigsunan na mga katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios nga naghinulsol, nga nibalik ta sa bakan sa bugtong ubuhi nga Dios bago nagsara ang kaluwasan. Malipay patang makita as bugtong sa makatay. Salamat Lord. Ha? Makaingon na gyud ta, salamat Lord, na humana na gyud ang tanan. Makauban na gyud kanamo sa kinabuhing dayon. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So ikalima mga kaigsunan, worship Him. Ha? Dayigon siya. Kabantay mo aning last nga message sa unang anghel. Ang kani mga kaigsunan, i-connect ni nato mga kaigsunan sa ikaupat nga commandment sa bugtong ubuhi nga Dios. Mauning, remember the Sabbath day to keep it holy. So, unsa ganitong sulti sa Revelation 14:7 ganina, katong mensahe sa unang anghel, katapusan niyang gitawag, panglima, ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta
sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. So, kani nga mensahe makaigsunan naa siya similarity sa ikaupat nga commandment, which is mao ang heart sa commandment. Ang adlaw igpapahulay, Sabbath day. Maura pud ni siya sa tanan kasuguan, maura ni siya makita nimo ang word nga balaan. Remember the Sabbath day to keep it holy. Mo ni pinaka-heart sa commandment. Unsay sulti da tong plitohon? Exodo 20 verse 8 to 11. Unsay sulti da? Remember the Sabbath day to keep it holy, for in 6 days the Lord made the heavens. Mao to siya nga ni-connect sa unang mensahe sa unang anghel. Nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Therefore, gibalaan sa bugtong ubuhi nga Dios ang adlay papahulay. Exodus 20 verse 8 to 11. So, ang punto diri sa unang anghel, makaigsunan, mensahe sa unang anghel, mauning ikaupat nga sugo. So, connection ra gihapon sa worship, sa pagdaig sa bugtong ubuhi nga Dios. Nga numan, kani magong adlaw ipapahulay, mao ni sa atong koneksyon sa bugtong ubuhi nga Dios. Nga nagpaila diri makaigsunan, kung ikaw nagsimba ka sa adlaw papahulay, mauning Sabado, imuha lang gi-acknowledge nga ang bugtong ubuhi nga Dios mo imong magbubuhat. Ezekiel 20 verse 12. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios sa mao si Ginoo sa Kristo. Ezekiel 20 versikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehovah nga nagbalaan kanila. Dalay ko ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios. So, unsay sultis bugtong ubuhi nga Dios? Gipabalaan yang adlaw papahulay. So kung unsa man imong nalapas sa unom ka adlaw, karong adlaw ang makaigsunan kay nagsimba man ta sa balaan nga Dios, sa perpekto nga Dios, kitang tanan makaigsunan gipapas sa bugtong ubuhi nga Dios atong mga sala sa unom ka adlaw. Mao na gitawag sang balaang adlaw sa bugtong ubuhi nga Dios. So ang pangutana diri, nganong sa pulo ka sugo, nganong ang issue man karon makaigsunan, pwede man unta na sunod nato ang ubang kasuguan. Dili ta mangawat, wala ta nagsimbag Dios-Diosan. Di ba? Wa ta naghimo og mga imahe. Pero nganong ang issue sa katapusang adlaw, nganong ang gilalisan karon mga kaigsunan, kaning fourth commandment. Lisod ba sundon nga remember the Sabbath day to keep it holy? Dili lisod sundon. Nganuman, ang si Satanas gusto niya nga dili nato pasalamatan ang bugtong ubuhi nga Dios. Nga kalimtan nato nga ang bugtong ubuhi nga Dios mao atong magbubuhat. Pero sa sulti sa Ezekiel 20 verse 12 ganina, nga mao ni siya ang koneksyon nato sa bugtong ug buhi nga Dios. Amen. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios mga kaigsunan. So ang mensahe sa unang anghel mga kaigsunan, mauning gipanawagan tas bugtong ug buhi nga Dios nga sundon nato ang iyahang mga kasuguan. Pinagi siyang tabang apil na diha ang ikaupat nga sugo nga ibalaan ang adlaw ipapahulay nga mao ni ang Sabado. Kay nganuman, kay ang basis makaigsunan sa judgment sa bugtong ubuhi nga Dios walay lain kundi ang iyang commandments. Ecclesiastes 12:13 to 14. Dalay ko ng bugtong ubuhi nga Dios mao si Ginoong sa Kristo. Ecclesiastes 12:13 paingon sa 14. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios ug bantaye ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang maayo kon bisan ang daotan. Dalay go ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios. Kahadloki ang bugtong ubuhi nga Dios. Keep the commandments. Sunda ang kasuguan sa bugtong ubuhi nga Dios. Unsay sultis pareseyo sa bugtong ubuhi nga Dios? Gipangitaan nila bikil ang bugtong ubuhi nga Dios. Unsay pinakaimportanteng sugo sa balaod? Kay gusto lagi lang pangitaan og butas ang bugtong buhi nga Dios. Sa sultis bugtong buhi nga Dios, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag, kusog sa imong tibuok kinabuhi og higugma ang imuhang silingan sama sa imong kaugalingon og naglangkip na diha, apil na diha ang pulo kasugo. So, ang basis mga kaigsunan sa judgment sa bugtong ubuhi sa iyahang mga kasuguan, apil na diha ang paghigugma nimo sa imong isig katawo. Una-una ang katumanan sa kasuguan mo ang gugma. Ayaw ninyo kalimti, dili lang ta basta mo implementar lang ta, kuan lang ta, mubirada lang ta,
hunahunaa nga dapat speak the truth with love. Isulti ang kamatuoran nga dunay gugma. Ha? Kung kasunod ka sa kasuguan, good for you, malangit na ka. Ha? Malangit na ka. Nalipay mi nga naay day nakatuman sa mga kasuguan. Ha? Pero ayaw ipanghinambog na kay masusama ka sa usa ka pariseo nga walay lugar sa gingharian. Always remember that, makaigsunan. Ha? Mo na gitudlo sa tuwas bugtong buhi nga Dios. So mo ni say mensahe sa unang anghel. So mo diretso na ta sa ikaduhang mensahe sa ikaduhang anghel, makaigsunan, Revelation 14 verse 8. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios sa mao si Ginoong Kristo. Revelation 14 verse 8. Og misunod ang laing manulunda, ang ikaduha nga nag-ingon, nagunob na ang bantugang Babilonia, ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Dalay ko ng bugtong ug buhi nga Dios. Balakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Ha? So kung ato ning sabton mga kaigsunan, maingon na po tag literal na nagunob na day Babilonia karon. Mangutan na ko ninyo. Ha? So symbolikal ni. Ang punto diri mga kaigsunan, kaning Revelation 14 verse 8 nga mensahe sa ikaduhang anghel, mao ni say pahimangno against religious confusion. Ha? Nga naglibog ka tungod sa mali na mga pagtudlo ug mali na mga doktrina nga gipasulod-sulod sa iglesia. Ha? So atong sugdan mga kaigsunan, unsa maning Babylon? Kinsay familiar sa Babylon? Ang Babylon mga kaigsunan, ang ihang root words ani nagagikan sa Babel, Tower of Babel. Nga mabasa nato sa Genesis 11 verse 1 to 9, makita nato diha mga kaigsunan, after Noah's flood, katong humanan natong lunob sa panahon ni Noah, ningon ang bugtong ubuhi nga Dios, ang sugo niya, go to the world and multiply. Pero ang gibuhat sa descendants ni Noah, ang gibuhat sa mga sumusunod kay Noah, nagpundo lang sila sa usa ka lugar. Ang sulti, ang sugo sa bugtong ubuhi nga Dios, go to the world, multiply. Magkalat mo. Pero ilang gibuhat? Ha? Naghimo silang tore. Mo siyang gitawag og Tower of Babel. Tower of Confusion. Mo na ipasabot sa Babel. At datay mga kaigsunan, gusto nila, naghimo silang tore, kay gusto nila musaka og langit gamit ang ilang binuhatan. Ha? Nag-create silang tore, kay gusto sila mo atog langit. Mo nang ana ang bugtong ubuhi nga kani nga pagkayusa way klaro ni. Nga naman. Nagkayusa lagi sira pilo dautan og tumong. So ninaog ang bugtong ubuhi nga Dios, gilibog ang ilang mga lingwahe. Mo na daghan kayo mga languages karon. Ha? So mo na nahitabo mga kaigsunan. Pero kaning Babylonia nahimo siya later on, nahimo ni siyang dako nga empire. Ha? Sa panahon ni King Nebuchadnezzar, ang Babylon mga kaigsunan ang powerful naging harian. Mabitaw na sila sa golden era. Mao to sa panahon nga nagdamgo si King Nebuchadnezzar, nagdamgo siya og statwa nga naa dato ang gold, silver, brass. So iyahang generation sa iyang era, siya ang powerful pud na hari sa tanan. Mao tong napildi nila ang Jerusalem. Ha? Na-captive nila, nabihag nila ang tribe of Judah. Kay sa panahon na matay si King Solomon, natunga ang Israel. Na ay northern tribes ug na ay southern tribes. Ang kaning northern tribes mao ni siya gitawag og tribe of Israel. Ang kaning sa southern tribes mao ning kay Judah. Mao ni nagpabilin sa Jerusalem. So tungod sa kagahi pug ulo makaisunan pareha sa tuwa karon nga mutalikod man gyud sila, musimba sa mga Dios-Diosan, ilahang gikalimtan ang kamatuoran, gitudlo sa bugtong ubuhi nga Dios. So ang hitabo gipasagdaan, gialaw sa bugtong ubuhi nga Dios nga mabihag sila. Sa panahon nga niatake ang Babylonia, King Nebuchadnezzar, ang Ark of Covenant gitago sa bugtong ubuhi nga Dios. Kay tungod gialaw man sa bugtong ubuhi nga Dios ang pag-atake, kay once kinsa makita sa Ark of Covenant, automatic mamatay. Ha? Mao tong gitago sa bugtong ubuhi nga Dios. So that time mga kaigsunan, nidako ang empire sa Babylonia. Mabasa ninyo sa ikaduhang hari, chapter 25. Basahan niyo buong chapter ana. So kaning Babylonia mga kaigsunan, naghulagway siya sa garbo, daghan og mga witchcraft. Ha? Ug ang pag-force og worship. Nganong pride man. Remember King Nebuchadnezzar mga kaigsunan, nga nakalimot siya nga dili siya tag-iya sa iyang gingharian, nga niangkon siya nga kanindot basta ako ang kingdom. Mao to gisulutan siya sa bugtong ubuhi nga Dios, pero nakahimasmasan si King Nebuchadnezzar ug gi-appreciate niya ang bugtong ubuhi nga Dios. Ug may usulti ni Pastor Lahi nga naluwa si King Nebuchadnezzar kay naghinulsol man. So naay garbo mga kaigsunan, mabasa niyo sa Isaiah 47 verse 10.
So ikaduha na ay mga sorcery, mga witchcraft, mga magic. Babasa nato na sa Isaiah 47 verse 12. So ang kaning false worship napunis Babylonia sa panahon ni Shadrach, Meshach, Abednego, gipugos sila nga paludhon sa rebulto nga gihimo ni King Nebuchadnezzar. Pero sa gisulti ni sa tumahal na Pastor Joseph ganina, luwason man mi og dili sa among Ginoo di mi muluhod sa imong rebulto. Ha? So ang punto lang dito, kung mobarog kas bugtong ubuhi nga Dios, nga magkinaunsa man, pangayoon imong kaisog sa bugtong ubuhi nga Dios, sa time nga mobarog ka, barugan po gas bugtong Dios. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So, kani manggong revelation ng kaigsunan, naghisgot og, ang Babylon is the mother of harlots. Revelation 17 verse 5. Ha? So, dili na nako mausa-usa basa ang, pangsulti lang nako ang mga bersikulo kay taas-taas pa man eh. So, kaning babae makaigsunan sa Bible prophecy. Kabalo mo, unsay babae? Sa Bible prophecy? Unsa iglesia sa bugtong ubuhi nga Dios. So, ang kaning virgins nga gisgutan sa Revelation 14, maoning mga virgins nga wala nahaluan og laing doktrina. Maoning gitudlo ni Father Lahi sa atua nga usaray Dios. Ha? Daghan gitudlo sa Father Lahi na apay power journal. Ha? So mao ni mga kaigsunan ang matinud-anon sa bugtong ubuhi nga Dios. Wala nahaluag laing doktrina, gisunod kung unsay mga doktrina nga gibilin sa sinugo. Ha? Pero ang kanipong adulterous woman, kaning prostitute woman, ang term anis balang kasulatan, mao ni siya ang nitalikod sa kamatuoran og nagsimba og lain na mga Dios. Mabasa ninyo na sa Hosea 1 verse 2. Ha? So makita po nato mga kaigsunan sa Revelation 17 verse 2 nga kaning Babylonia, spiritual Babylon. Okay? Wala na may Babylonia karon, spiritual Babylon. So kaning spiritual Babylon, makighiusa ni siya sa civil powers, mao ni siyang gobyerno. That's why kung na-separate ang nasod ug ang church makaigsunan at that time 1805 sa panahon nga ang Amerika ang na-implement ani separation of church and state, mo na sa panahon nga pandemic wala mo giunsa sa checkpoint kay tungod dili manghilabot ang nasod kung unsay balaod sa simbahan. Mao ni siya. Pero pag abot sa panahon iusa ni sila balik. Mao nang naay dunay pagpugos sa pagsimba. Ha? Iusa ni sila balik mga kaigsunan. So, ang resulta ani na sila'y authority para mupugos sila sa pagtawag og worship. Ha? So, ang gisulti diha mga kaigsunan, nagunob na ang bantugang Babylonia. Pasabot mga kaigsunan kung sa English pa ni, pinakaduol nga translation, Babylon the Great is fallen. Pasabot sa fallen, nagunob, associate ni siya sa sala. Ha? So, pag rebuilde nimo sa bugtong ug buhi nga Dios, ni rebuilde kas bugtong buhi ti talikod ka sa iya ug nagsimba ka dihag laing mga Dios-Diosan. Ha? Wala ra ba sila nga wala man may gasimba? Kana inyong gi-idolize, kanang addict na kay mo anang isa ka butang nga naagaw na inyong attention sa bugtong ug buhi nga Dios. Nahimo ninyo ng Dios-Diosan. Dili lang ng Dios-Diosan nga magsimba ka diha magludluhod ha. Kana bitong unya na, basa nag-Bible di isa ko. Kay na ako'y gibuhat gadula ko, nahimo ni man Dios-Diosan. Ha? Okay? Padayon ta? Kaning Babylonia mga kaigsunan, nahulog ni sila gikan sa kamatuoran. Nganuman, ang ilahang gisunod human tradition. Dili ang balaod sa bugtong buhi nga Dios. Ang gisulti sa bugtong buhi nga ayaw pagsimba-simba, ayaw pagsimba og Dios-Diosan, ayaw paghimog mga imahe, wala sila ni sunod. Gagahimo sila ilahang kaugalingong balaod. Ha? So, walay lain makatabang sa ato ang makaigsunan kung kita masipyat. Walay lain kundi ang bugtong buhi nga Dios lang. Muna isulti sa Judas 1:24. So, padayon na to ang mensahe sa ikaduhang anghel pa niha. Ang sulti diadto, ang babae nga maong nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Mga din sila nga ako daw na. Luya po na ko eh. Ha? Kana makaisunan, spiritual na. Dili na literal nga babae, paimnon mo na ko. Ha? Pasabot lang aning mga bino makaisunan, false teaching, mali na mga tudlo ug mali na mga doktrina. Maunay bino. Maunay gisulti sa Isaiah 28 verse 7 to 10. Dili nang bino diha, nga literal, paimnon mo na kog bino diha. Ang kaning babae makaigsunan means, babae iglesia, nga magpainom sa bino sa iyang kanasuran, sa iyang kahugawng kaulag makaigsunan, mauning mga false teaching, mga sayop na mga doktrina, sayop na mga tudlo.
Okay? Unsa man di ari mga kaigsunan, unsa man ning bino ang makapahubog sa espiritual o makapalibog sa mga tao. Una, dunay gatudlo mga kaigsunan nga gibag-o na ang balaod sa bugtong buhi nga Dios. Giilisa na nila ang balaod sa bugtong buhi nga Dios. Ha? Dili na remember the Sabbath day to keep it holy. Gilisa nag-remember the Lord's day. Bag-o na. O sa isulti sa Lucas 16:17 nga ang balaod sa bugtong uboy dili mabag-o. Ha? Wala niya niyang bugtong uboy nga Dios para bag-ohon ang balaod kundi disunod pa siya mismo sa balaod. Ha? Unsa pa? Na ay purgatorio. Wala na gisultis bala ang kasulatan. Ang ato daw kalag immortal. Actually mga kaigsunan, sulti sa Job 4:17 nga kita na mga tao mortal ta, makaangkon lang tag immortality sa panahon nga kauban na nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Pero kita mga kaigsunan, mortal ni atong lawas madunot ni. Ang i-renew lang sa tuwa sa bugtong uboy sa Isaiah nga sama sa agila, mag-renew lang tag strength kada adlaw. Pero kani atong lawas madunot ni mga kaigsunan. So unsa pay gitudlo nila? Baptism by immersion is not necessary. Ang bautismo daw nga lublob di na kinahanglan. Mao nay mga false na mga doctrine o mga teaching. Ngano man, ang ilang gitudlo mga kaigsunan, sprinkling and pouring. Mao ning pagabubuan ka o wisik-wisikan ka, gauban ni silang duha mga kaigsunan. Unsay sulti sa Efeso 4:5, one faith, one God, and one baptism. And that is baptism by immersion, lublob. Bisag unsa nga pamaagi, bisag ibaril na imo diha sa ngalan nga ilublob na, pwede na. Ha? Basta lublob ang term sa baptism. Nga ang Greek word is baptizo, means lublob. So gibago na nila kay bisan ganig batang gamay ilahang bautismuhan. Which is ato ang makaigsunan is ihalad lang na unsa may hanaon ng bata. Kay once manggod bautismuhan ka kablo na ka unsay maayo og dautan. Ha? So yung sa ikaupat, gihimo ang Domingo nga holiday. Walay mabasa nga Sunday is a holiday. Walay mabasa. Ang mabasa, remember the Sabbath day to keep it holy. Ha? Sumao ni siya issues katapusang mga adlaw. Sumao ni ang buot pasabot sa bino. Mga false teaching. Mga sayop na mga doktrina, mga sayop na mga tudlo, nga maoy hinungdan, malimtan sa mga tao. Once imno ni nila, pasabot, i-adapt ni nila nga doktrina, malimtan na sa mga tao, ang kamatuuran mahitungod sa bugtong uboy nga Dios ug ang iyang mga balaod. Ha? Naghatag, nagwarning ang bugtong uboy nga Dios nga ayaw mo pag inuman na, samot na sa mga hari. Proverbio 31 verse 5. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Proverbs 31 verse 5. Tingali unya manginom sila og malimot sa kasuguan og balit-aron ang hustisya alang sa bisan kinsa nga ginasakit. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Balakbakan na itong bugtong buhi nga Dios. Ha? Ayaw daw mo pag-inom. Pasabot, ay mo pahin nyo paminawan ng mga false teaching. Ayaw ninyo na i-adapt ng mga mali na mga turo, mga kaisunan, mga mali na mga tudlo, because God's law is a reflection of His character. So dili pwedeng bag-uhon mga kaisunan kay mauni karakter sa bugtong uboy nga Dios. Kanang adlaw ipapahulay diha, karakter sa bugtong uboy nga Dios nga siya atong creator. Ha? Dili man ganahan si Satanas nga atong dayigon og simbahon ng bugtong uboy nga Dios mo nagahimo pud sa iyang kaugalingong adlaw. Ha? Gahimo siya siyang kaugalingong adlaw mga kaisunan. So kaning confusion o kaning mga sayop na mga doktrina o mga tudlo mga kaigsunan sa Babylonia, spiritual Babylon, nakasentro ni siya sa usa ka sayop nga pagsabot sa kinaiyahan sa bugtong ug buhi nga Dios. Nganuman, gibag-o nila ang balaod sa bugtong buhi nga Dios. So pasabot gi-question nila ang bugtong buhi nga Dios. Ha? From the moment mga kaigsunan nga ang serpente iyang gitental si Eva mga kaigsunan sa tanaman sa Eden, iyahang gipatuo si Eva mga kaigsunan nga ang bugtong uboy nga Dios kay selfish. Nganuman, ingon gyud ang Ginoo nga dili mo pagkakanon ninyo tanan. Namoy dili pagkakanon. Nagbilin siya mensahe kay Eva. So iyahang gipaduda si Eva mga kaigsunan. Nga nganong wala man gipakaon sa mga Ginoo, selfish niya nga Ginoo. So mao toy gibilin nga mensahe sa serpente nga mao ang yawa. Tama? Babasa ninyo sa Genesis 3 verse 1 to 5. So, as si Satanas makaigsunan, gusto siya musulod sa atong unahuna, tamnan tanyag mga dili maayo. Mutanom na siya mga dautan sa ato because kani atong unahuna mo ni battleground sa atong kaaway. Kabantay mo, kana bitong naakay konsensya nga dili na ko ni pwede buhaton kay
kanang dili na ni kabubuton sa bugtong ubuhi nga Dios. Diri na mag-away tanan mga kaigsunan. So that's why mga kaigsunan, ninaog ang bugtong ubuhi nga Dios diri sa kalibutan para pagawag tangon ng mga bakak ni Satanas may tungod sa iyang kinaiyahan. Mo nang pagnaog sa bugtong ubuhi nga Dios, mauto iyang tinuod nga karakter. Mapailubon, mapainobsanon, mahigugmaon. Palakpakan na ito ang bugtong ubuhi nga Dios. So in the last days, mga kaigsunan, diri na. In the last days, mga kaigsunan, moingon ang bugtong ubuhi nga Dios, pangguwa mo diha. Pasabot ba, manggawas sa dress gingharian? Ha? Revelation, basahan ninyo, kaning mensahe sa Revelation, sa ikaduhang anghel makaigsunan, naan ni siya similarity sa Revelation 18, 2, 3, and 4. Kaso, sa Revelation 18, nadagdagan lang siya og pangguwa mo diha. Tanawa ang mensahe sa ikaduhang anghel, masusama ani mo siya gitawag og ikaupat nga anghel. Pasa ang Revelation 18, 2, 3 hangtod 4. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios na mao si Ginoo sa Kristo. Revelation 18 verse 2 hangtod sa 4. Og siya misinggit sa makusog nga tingog na nag-ingon, nagunob ang bantugang Babilonia, nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugawng espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw og dulumtanan, kay ang tanang kanasuran na nagpakainom sa bino sa iyang mahugawng kaulag, ug ang mga hari sa yuta nakapakighilawas kaniya, ug ang mga magpapatigayon sa yuta nangadato tungod sa kadato sa iyang pagkamapatuyangon. Sa 4, unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya, mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Dalaygon ang bugtong ugwi nga Dios. Kani nga mensahe dili ni para sa ato okay? Para ni sa dakong panon nga naa sa ubang relihiyon nga tinawag sa bugtong ubuhi nga Dios nga wala kabalo sa kamatuoran kay wala na abdan sa mensahe nga bitbit ni Pastor Lahi. Mao nang giingon sa bugtong ubuhi nga Dios diha, gumawa kamo kaniya. Kaniya sa babae may iglesia. Mga tao ko aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan. Buot punto dire maoning naa sa gawas, pagwaon sila, kay matud pas balang kasulatan, ang karnero maminaw sa tingog sa iyang agalon. Sugikan sa gawas, sa lagkalain-laing mga reliyon, ang great multitude, nagkagikan na sa lain-laing mga reliyon, mga nasod. Mo nang niingon si Father Lahi, sa akong nadumduman, bisag si Pastor Lahi, daghan ang mga naa sa laing nasod, nga muanhil lang sa yutang saad, tungod sa mga katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios. Mauna siya makaigsunan, pangguwa mo diha, dili na para sa inyo, ha? Palihog lang, dili ni para ninyo, kay naa naman kasuludaan. Nagbitbit na kagkamaturan, pero kung gaduda kas kamaturan, hala sige guwa. So kani siya nga mensahe para sa dakong panon. Kita man kaigsunan sa akong kanunay gisulti, balik-balik, nga kita ang mo claim sa 144,000. Kung dili ka maapil sa 144,000, pasensya na dudong, inday, dili para sa imo ang dakong panon. Kay kaning dakong panon para ni sa guwa, nga wala pa nakakaplag o gingharian sa bugtong ubuhi nga Dios. Mo nang giingon sa bugtong ubuhi nga Dios, pangguwa mo diha, kay nasag para dili mo maapil sa kalagot sa bugtong ubuhi nga Dios, kay kana nga ga iglesia, gatudlo og sayop na doktrina. Kung tan-aw nimo sayop ang gitudlo ni Father Lahi o Pastor, hala, sige, gawas o paghimog imong reliyon. So the same mga kaigsunan, ang gisulti sa bugtong ubuhi sa material nga Babylonia. Sa panahon nga mga Hudyo nabihag sa Babylonia, gitawag sila sa bugtong ubuhi nga Dios, mo nang gipadala si King Cyrus. Napilde si King Nebuchadnezzar. So, maabot ang panahon na kaigsunan, kita na mga katawan sa bugtong ubuhi nga Dios, i-claim na nimo, ignas ang Ginoo, ayaw sa kukuha ang bugtong ubuhi nga Dios. Kay gusto ko makakita sa imong pagbalik, panganduya ninyo. Ayaw pagsulti nga, ginugi ka po, na kay kus kinabuhi, ayaw, intawon. Kay bulahan ka, nga mabilong ka sa 144,000, nga naman, living saints, buhing balaan, mga buhi. I-claim ni mo makaigsunan, nga kaning 144,000, apil ka ani. Nga naman, kay kaning 144,000, mauni nanag-awit sa bugtong ubuhi nga Dios, at ubangan niya,
Tapos kaning 144,000 mao ni isab dito sa mga anghel nga nagrebelde sa bugtong ubuhi nga Dios. Cause 1/3 sa mga manulunda nadala ni Satanas. So kita ang ipuli dito. O kani, kamo ang musinggit. Ingani ha? Pag abot sa panahon, kita ang musinggit. Guwa na mo diha. Oh, palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios. Dili kay muhawa mo dres kamatuoran ha? Dili bagay sa muhawa sa kamatuoran ang muguwa. Ang bagay diha nailad sa limbong na espiritu. Ha? So, diretso na sa ikatulong anghel. Mensahe sa ikatulong anghel. Mao ni siya ang pinaka most urgent. Ang mensahe makaigsunan sa tulo ka anghel. Kaning sa ikatulo, mao ni pinaka urgent. Ha? Mao ni pinaka urgent makaigsunan nga naman gisinggit mi siya sa dako nga tingog. Ha? Declared with a loud voice. Revelation 14 verse 9 to 11. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios mao si Ginoo Kristo. Revelation 14 verse 9 to 11. Og misunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog. Kung adunay mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og pamarka sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon nga way sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko. Og siya pagasakiton pinaagi sa kalayo og asupre diha sa atubangan sa mga balaang manulunda og sa atubangan sa kordero. Og ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kahangturan og sila dili makatagamtam sa pahulay sa magabii og sa maadlaw. Sila nga mosimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan og sa bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios. Kaning Revelation 14 verse 9 to 11 makaigsunan, mao ni pahimangno sa bugtong ubuhi nga Dios. Warning sa bugtong ubuhi nga Dios sa tao nga musimba sa mapintas na mananap. Ha? Mao ni pahimangno sa bugtong ubuhi nga Dios. Once gani mo simba kas mapintas mamanap, pagadawato nimo ang bino sa kasuko sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So sa may buot punto ani makaigsunan. Sumabasa na to mapintas na mananap sa Revelation 13. Naadiha, mabasa ninyo ang tibuok chapter. Ha? Og natakil na pud nako ni sa last time nga naa ako dire. Pero tagaan na ko gamay background kato mga tao nga wala dire. Nga kaning mapintas na mananap mga kaisunan, dili ni siya literal nga mapintas na mananap. Kundi issue diri ang Saturday and Sunday. Nganong musimba magas mapintas na mananap? So ang sugo sa bugtong ubuhi nga Dios makaigsunan mao ang adlaw ipapahulay. Tama? Di ba? Remember the Sabbath day to keep it holy. O ang si Satanas, gahimo po yung balaod. Remember the Lord's day. Kunaw na, daghag Lord. Daghan po ginoon, ay mga ginoong gagmay. Ha? So, unsa maning mapintas sa manap? Unsa maning mark of the beast? Mao ba ning microchip? Mao ba ning credit card? Mao ba ning national ID? Ha? Mao ba na? I remember na inisulti ni Pastor Lahi siya nga, Pastor, makuha ba ka kog national ID? Basin mo na ning Sunday law. As Pastor, Sister, pagkuha lang kay makulurom ka sa Pilipinas. Dili na mao. Ha? Nindot manggod man kaigsunan nga naang bugtong ubuhi nga Dios maghatag sa tuog kalinaw sa pagsabot sa balaang kasulatan. Kay bisag ako makaigsunan sultihan ta mo. Sa panahon nga gatrabaho ko sa Manila, every Saturday wala ko'y trabaho kay mao gid akong gisulti sa akong boss. Anak ko kung patrabahoon kini mog Sabado, muhawa na lang ko. Nya kay kanilaging basta mubarog ka sa bugtong ubuhi nga Dios, tagaan jud kag pabor sa bugtong ubuhi nga Dios. Kasi sulti nila, ayaw, dili mo sugot muhawa ka. So adjust sila. So hitabo every Saturday makaigsunan dili makaikutig simba kay lagyo man ang simbahan sa Manila. Magbasa kog balaang kasulatan pero di na ko basahon ang Revelation kay di ko kasabot. Ngano man, wala may magpasabot nako, walay gatudlo nako. Wala biya ko kaagi og training. Pero pasalamat ko nga nakauban ako sa Pastor Lahi nga gigamit sa bugtong ubuhi nga Dios nga nahinay na kog sabtan ang Revelation pinaagis giyas balang espiritu. Nga iya pong gihatag sa iyang sinugo, Pastor Lahi. Pasalamat ang kaigsunan. Palakpakan ng bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So, kani siya mga kaigsunan, dili ni microchip ha. Laruhon na to. Dili po ni patikan ka sa agtang nga 666. Mura jugag na ay gamay. Maglakaw-lakaw ka diha. Dili na ha. Dili literal ang pagsabot aning
markahan ka diri sa agtang, dili na mao mga kaigsunan. So pasagdaan nato ang pulong sa bugtong ubuhi nga Dios ang mupasabot sa atoa. So sa between sa Revelation 13 and 14, mabasa nato dihang ang Revelation 13 ang gisgutan ang marka sa mapintas na mananap. Ang diri sa Revelation 14 ang gisgutan ang silyo sa bugtong ubuhi nga Dios. Kabantay mo? Ha? Kabantay mo? So ang silyo sa bugtong ubuhi nga Dios, tatakan ka ana sa agtang, walay labot ang kamot. Nganuman, diri man ang pagtuo mga gisunan. Ug ang bugtong ubuhi nga Dios, dili sa mamugos nimo. Ha? Pero diri sa mapintas na mananap, pugson kaniya mao na ang patik ani naa sa agtang ug naa sa kamot. Nganuman, ang kaning naa sa agtang, nituog yun sila atong mapintas na mananap, ni simba sila sa maong adlaw. Pero kaning gipatikan sa kamot, wala sila'y choice. Tungod sa kahadlok, magpapatik na lang sila. Mauna siya ang pasabot diha. Pero ang bugtong ubuhi nga Diyos, tanawan ninyo ang diferensya ha. Ang bugtong ubuhi nga Diyos, naghatag siyang patik, agtang lang. Revelation 7 verse 3. Diba? Sa agtang lang. Walay kamot. Kaya nga naman, dili siya ang Diyos nga mamugos nimo. Kaya ang bugtong ubuhi nga Diyos, siya ang Diyos sa gugma. Naghatag siya freedom sa panahon pa lang sa tanaman sa Eden. Sa panahon pa lang nagipitas unta ni Eva, kung ang bugtong ubuhi nga Diyos, manipulator siya, gibadlong na niya si Eva. Gahatag lang siya balaod, naani mong sundo ni mong dili. Ha? Pero kung gusto ka maatog langit sa mga langit, of course, magsunod yugas balaod sa bugtong ubuhi, Diyos pinaagis siyang tabang. Maningkamot ka. Nga, although dili man ta perfecto, pero pinaagis tabang sa bugtong ubuhi nga Diyos, makas masunod na to siya. Kung dili ka gusto matug langit, kay gusto ka gayahay ang buhay, dili ka musimba, okay lang, relax. Ay, sige, ayaw sunday ang kasuguan. Dito ka, papatik sa mapintas sa manap. Actually, mga kaigsunan, inani ni. Once mapatikan na mo sa mapintas na mananap, mauning adlaw nga Domingo, kay dili man ibalaod sa bugtong buhay nga Dios. Ang balaod sa bugtong buhay sa baduman, once mapatikan na mo, ayahay lagi mo. Makapalit mo, walay kwartahay. Walay kwartahay, makapalit mo. Ha? Tanan kanang mga abundance sa iyong kinabuhi makuha na ninyo. Madato mo tanan. Paabotang hampak sa bugtong buhay nga Dios. Once mga kaigsunan nagpapati ka aning markas mapintas na mananap, mong adlaw nga Domingo mga kaigsunan, ayahay ka sa sinugdanan. Paabuta ang kasuko sa bugtong buhay nga Dios mo ning 7 ka hampak. Nga matagak ka na lang kag 50 ka kilo nga ayos diha, matagak na lang imong mata, di paghapon ka mamatay. Ha? Ha? Abtan pagkabahong. Tanan makaigsunan, madawat nimo tanan, pero muhangyo na lang kas Ginoo, patya na lang ko, pero ang kamatayan mulikay na nimo. Patatik pa mo? Ako wa mo na ko gihadlok, mao ni realidad. Ha? Kay gusto lagi ka ayahay, di ka ganan mo agi kalisod. Pero kaning 144,000 kita makaigsunan nga dawato na to mo ning Silyos bugtong wis mauning adlaw igpapahulay nga Silyos bugtong buhay nga Dios. Magantos man ta diri makaigsunan, agian man nato ang tanang dakong kasakit. Pero sigurado ang atong kaluwasan ug makauban nato ang bugtong buhay nga Dios didto sa kinabuhing way katapusan. So, ang Silyos bugtong buhay nga Dios dunay tulo ka elements. Ha? Mao ni siya na adiha ang pangalan sa bugtong buhay nga Dios. Kay kaning silyo makaigsunan, kisay nakatry nagpanotary. Siya tinini ra gyud mo may sekretary. Ha? O nagpanotary daw sila day. Notary makaigsunan, kung tan-awan gani mo ang notary, na ay pangalan kinsa diha. Di ba ang nagnotary? Unsa ihang title, example attorney. Attorney Sina Labad. Ato na lang i-claim na, may attorney ni siya. Ha? Tapos unsa iyang ruling jurisdiction, ayang nasakupan diha sa lungsod sa San Miguel. Inana. So ang silyo sa bugtong ubuhi nga Dios kaning Exodus 20 verse 8 to 11 makaigsunan, makita ning tulo ka elements. Una, Exodus 20 verse 8 to 11. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Exodo 20 bersikulo 8 paingon sa 11. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat,
ikaw bisan ang imong mga anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Dios. So, ato ang tanawon makaigsunan. Akong gisulti kanina, title. Sa title niya, siya ang bugtong ug buhi nga Dios. Siya ang pangalan niya sa atong bugtong ug buhi nga ruler's name. Jehovah nga imong Dios. Mo nay name. Ang title, ano may title niya diha? For in 6 days the Lord made. Ano maning made? Creator, magbubuhat. Ay katulo, ihang ruling jurisdiction, mo niyang teritoryo. Mo sa may teritoryo niya, heavens and the earth, the sea, and all that is in them. Palakpakan na ito ang bugtong buhay nga Diyos. So diha lang nato makita, makaigsunan, nagpahulay siya sa ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini ug iyang gipanalanginan. Ha? So mao ni mga kaigsunan nga ang silyo sa bugtong ubuhi nga Dios mao ning adlaw nga Sabado. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Ha? Kaning marka sa mapintas sa mananap, kaning gibago ang balaod sa bugtong ubuhi nga Dios unsa man eh? Ay mo kahadlok singgit, karon pa lang mahadlok mo singgit. Pero mga kaigsunan, di lang po na to i-blame ha. Oh. Paminaw mo, mawitaw na ay mensahe dira sa tulo ka anghel nga gumawa mo diha, panggawas mo diha, dili na to ma-blame kay na ay mga tao nga grabe sila mohigugmas bugtong ubuhi nga Dios pero mali lang ilang namatan. Mao nang paghuwaon sila sa bugtong ubuhi nga Dios. Pero ang punto lang dire nga paghuman aning mensahe sa tulo ka anghel ug dili gihapon ka mabag-o, dili gihapon ka maminaw, diha gyapon ka nagpabilin, wala na, close provision. Okay? So tanawon nato makaigsunan ang koneksyon throughout the three angels' messages. Unsa man ni? Una, in the first message, mura ni siya recap. Unsay gibuhat sa bugtong is gipanawagan ta sa pag-worship. Sa akong gi-mention ganina nga dayigo nato, simbaho nato ang atong magbubuhat, walay lain kundi ang bugtong ubuhi nga Dios ug ang kasuguan, gisunod nato ang kasuguan sa bugtong is including the fourth commandment. So ikaduhang mensahe makaigsunan, naghatag sa tuwa og pahimangno mahitungod sa false worship ra gyapon. Tama? False worship. Katulo, mao ni ang tawag sa to mga kaigsunan mahitungod sa serious bugtong ubuhi nga Dios nga nagkarakterize sa iyaha sa pagkamatinud-anon nato sa bugtong ubuhi nga Dios pinaagi sa pagsunod nato sa iyang mga kasuguan. So, ang iyahang ang iyang pattern, worship commandments. Ha? So, mao ni ang katapusang mensahe sa ikatulong nga anghel. Nagpasiugda sa katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios nga nagtuman sa kasuguan sa bugtong ubuhi nga Dios. Ug naayog ha ug sa pagtuo lamang sa bugtong ubuhi nga Dios. The same with Abraham na matarong sa pinaagis pagtuo. The same with Apostol Pablo na matarong sa pinaagis sa pagtuo. Kung gabuhat kag maayo, good for you. Ayaw lang pandaot sa imong isig katao. Ayaw lang panghimantay sa imong isig katao. Kay nalapas na nimo ang pinaka-importante nga sugo sa bugtong ubuhi nga Dios, ang paghigugma sa igsuon. Kinahanglan gyud nga batunan. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So mga kaigsunan, patikan tas bugtong ubuhi nga Dios. Gasimba karon. Mao na ning serious bugtong sa alay papahulay. Kita mga kaigsunan in the last days, i-represent nato ang kinaiyahan sa bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. O ang balaod sa bugtong ubuhi nga Dios mahitungod sa gugma. Karakter sa bugtong ubuhi nga Dios. Mauning gugma, pakigdait, kalinaw, kalipay. Kamo sa inyong kaugalingon makabalo mo ana makaigsunan. Ha? Unsay sulti sa Romans 13 verse 10? Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios mao sa Ginoo Kristo. Romans 13:10. Ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa silingan,
Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Lakpakan na itong bugtong buhay nga Diyos. Ayaw ninyo idalo ang palakpak sa bugtong buhay nga Diyos. Oy, ha? Unsa daw mga kaigsunan? Hinduta kayo basahon nga bersikulo, oy. Hindut kay basahon. Romans 13 verse 10. Ha? Sige, sulti na. Dalaygo ng bugtong buhay nga Diyos. Ang gugma, dili mo himog dautan ngadto sa silingan. Pagkanindot paminawon. Sa pa, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Palakpakan na ito ang bugtong buhay nga Diyos. Pagkanindot paminawon, mga kaigsunan. So, ang pinaka-heart di ay sa commandment, ang pulo kasugo, nga gauban ang gugma, ang adlaw ipapahulay nga gauban ang gugmas bugtong ubuhi nga Dios. Mauni ang kulang sa Pariseo. Ha? Mauni kulang sa Pariseo. Sige bantay sa kasuguan, manghimantay na lang sa uban. Ha? Kay nasunod nila ang kasuguan. Wala sila nangawat, wala sila nanapaw, wala sila nagsimbag Diyos-Diyosan. Wala tanan, kay gisunod nila ang kasuguan. Maunang hinambog na lang sila sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Gisulti niya Apostol Pablo, Galatia 6 verse 1, duula tong igsuon nimo nga dunay malumo nga espiritu. Ha? Ayaw paghukom sa imong isig kataw aron dili ka hukman sa bugtong ug buhi nga Dios. Kay ang naghatag sa balaod walay lain kundi ang bugtong ug buhi nga Dios ug siya ra poy muhukom sa matag usa sa atua karon. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So, ang kontras ani mga kaigsunan, ang serious bugtong buhi nga Dios mong anlay papahulay ang kontras ani ang kayong Satanas pod maong ang laing adlaw. Mao ning adlaw nga Domingo. Kay ang sulti sa Daniel 7:25, he think to change the times and laws. Gibag-o ang balaod. Dayon, in 321 AD mga kaigsunan, kani ang Roman Emperor Constantine, gi-change ang Sabbath rest to Sunday. Gibag-o ang balaod. Unya ang atua mga kaigsunan, Biyernes pa lang sa alas 6 sa gabi, Sabado na sa tuwa, tama? Pero nganong ang uban, alas 12 pa man ang counting sa pagkaugma. So, muna isulti sa Daniel 7:25, he think to change the times and laws. Ha? So, padayon ta? Dapat ning katapusang mga adlaw, mga kaigsunan, doon na tayo, mahalaho tayo nga pagpailob. We will need strength and endurance through the mark of the crisis of the beast. Ha? Unsa man ni? Naa kay dapat pangayoon nimong magmalig-on kay isugon sa bugtong ubuhi nga Dios nga atong atubangon ang krisis sa markas mapintas na mananap dili dali atong maagian. Maapil gyud ko kay Pastor Lahi ningon man si Pastor Lahi sa una nga dili malitok sa akong ngabil ay inyong maagian. Wa sa na apil. Di pahulay si Pastor Lahi. Mo apil pug ko dili dali atong maagian. Ah, kaya nga doy punta nga makauban tas bugtong buhi nga Dios. Ah, dili-dali makaigsunan. Sa panahon nga torturo ng imong pamilya sa imong atubangan, mao nay pinaka sakit nga pamation. Mao nay sakit pamation. Mo nang karon pa lang daan i-train na inyong mga anak. Mga ginikanan, karon pa lang daan i-train na inyong mga anak. Ha, sa mga pulong sa bugtong ug buhi nga Dios. Kay basin maura na imuhang ingno nimo gibalian na lang ka giputla na katanan unya imong anak di adto gitorture og ayo basin mo ingon na lang ka Domingo na lang ko. Una-una mga kaigsunan sakit man pa malandungon pero individual ang kaluwasan. Mo nagisulti diya sa Revelation pag abot nimo sa langit sa mga langit kung imong pamilya nabilin diri pahiran sa bugtong ubuhi nga Dios sa imong luha. Naa gyud na mahitabo gyud na. Propesiya man na. Ha? In the last days, mga kaigsunan, sa panahon nga ipito na mo sa inyong pagtuo, mga kaigsunan, nga pugso na mo, mga kaigsunan, timan ilang ninyo kanunay, mga kaigsunan. Sa panahon si Sadrak, Misak, ug Abednego. Nga luwason man mi sa among Ginoo, dili mi muluhod, dili mi musimba sa ribulto nga imong gihimo, King Nebukadnezar. Sa panahon nga mauna na imong isulti pangayua ang kaisog sa bugtong ubuhi nga Dios. Then ayha ang bugtong ubuhi nga Dios mosulod na siya sa eksena ug tabangan kaniya. Palakpakan natong bugtong ubuhi nga Dios.
So unsay reward mga kaigsunan sa mga katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios nga mainantuson? Revelation 14 verse 12. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios mao sa Ginoong Kristo. Revelation 14 verse 12. Ania niini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuyuhan ni Jesus. Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios mga kaigsunan. So kaning Revelation 14, nag-point out ni siya sa mga mula hutayay. Mula hutayay nga naay reward nga gapaabot sa to mga kaigsunan. Then after ani mga kaigsunan, kaning mensahe sa tulo ka anghel, sugod na ang pag-harvest kalibutan. Harvest time na. Sugod na pag-harvest mga kaigsunan. So kaning gihisgutan rin nga balaan, pag makadugan itag word nga balaan, wala na isala, balaan na, di na makasala. Pero ang punto lang sa balaang kasulatan mga kaigsunan, nga gisgutan rin nga balaan, mao ni mga followers sa bugtong ubuhi nga Dios. Kita na mga sumusunod sa bugtong Dios, di na ito kayang pabalaanon atong kaugalingon. Ang magpabalaan na to, timan ninyo, ang magpabalaan na to, ang musuot sa iyang puting business na to, walay lain kundi ang bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. So, apil na diha mga kaigsunan nga dapat isalikway nimo tanan nimo mga selfishness kanang pagkahakog nimo kana imuhang sigig pangita gubot dapat isalikway, dapat naa kay compassion, naa kay love, naa kay kalinaw sa imong isig katawo. So mao ni bit-bit mga kaigsunan sa tulo ka anghel na mensahe. Gipagawas diri ang karakter sa bugtong ubuhi nga Dios. Mao ning adunay mapailubon nga paglahutay, ikaduha nagsunod sa kasuguan sa bugtong ubuhi nga Dios, ikatulo nagtuo sa bugtong ubuhi nga Dios. Bisag i-pressure na ka mga kaigsunan, barog sa bugtong ubuhi nga Dios. Unsay sulti sa Romans 3:20? Dalay ko na bugtong ubuhi nga Dios mao sa Ginoong Kristo. Romans 3 verse 20. Kaysa tubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasaguan, naggaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Dalay ko ng bugtong ubuhi nga Dios. So ang purpose sa balaod, makabalo ka nga, nakasala ka. So ang paghuman nga nakasala ka sa unuhuan, kung imo isulti mo sala sa bugtong ubuhi nga Dios, automatic ang bugtong ubuhi nga Dios upasaylo sa imong mga sala. Walay maghinambog atubangan sa bugtong ubuhi nga Dios. Ay mo panghinambog sa imong kaugalingon. Walay lain makaluwas na to dili atong binuhatan. Kundi ang makaluwas na to, pinaagi sa gahom ug sa grasya sa bugtong buhi nga Dios. Para dili ta pwede manghinambog. Kay kumusulti ko, nga maluwas mo sa inyong binuhatan, maunay counterfeit ni Satan. Nga magbuhat kong maayo, wala na ka nakafocus sa bugtong ubuhi nga Dios. Nakafocus na ka sa pagbuhat og maayo. Nawala na imong atensyon nga, higugmaon ni mo imong isig katawo. So mga kaigsunan, ang minsay sa tulo ka anghel, nag-mention ni siya sa mahitungod sa worship. Mao ni siya ang pinakapunto mga kaigsunan. Worship commandments. So after the proclamation of the three angels' messages, after pito ka hampak na. After nga ma-proclaim ang tulo ka mensahe, ang mensahe sa tulo ka anghel mga kaigsunan, after that, sirado ang kaluwasan, close probation. And then, ang musunod, Revelation 16, muna dayo na ang pito ka hampak sa bugtong ubuhi nga Dios. So katong namati sa mensahe, sa tulo ka anghel mga kaigsunan, andam sa iyang pag-abot. Tama? Andam ka. Namati man ka. Pero kadtong mga ni-reject sa mensahe sa last warning, nagipadalas bugtong ubuhi nga Dios, ang imuhang abuton ang pito ka hampak sa bugtong ubuhi nga Dios. Maunay consequences sa imuhang choice nga gipili. Mo nang karon pa lang daan mga kaigsunan, maguna ang hukom sa bugtong ubuhi nga Dios sulod sa iyang iglesia. So bago ang close provision sa gawas, doon na close provision diri sa sulod. Kasabot? Maguna ang hukom sa iglesia sa bugtong ubuhi nga Dios, so bago pa muadto sa gawas ang pagsara sa kaluwasan, maguna ang pagsara sa kaluwasan diri sa atua. Close provision. Dili ka maapil sa 144,000 kay dili ka magsimbahan, wala ka gasunod sa kasuguan sa bugtong ubuhi nga Dios, sirado ang kaluwasan, dili para sa inyo ang dakong panon. Mo nay tinuod. Kung dili ka maapil sa 144,000, mo nay giingon diha. Pahawa mo dire kay wala mo nako mailhi. Naisultis bugtong ubuhi nga Dios. And it's a choice makaigsunan na kinahanglan natong pilion. Mao nang pag-abot sa panahon,
Mo nang gisulti sa bugtong mo na matarong ka pinaagi sa pagtuo nimo in the last days. Ang magiging issue diha makaisunan ay imong pagtuo. Mo nang maluwas ka pinaagi sa pagtuo. Sa panahon nga moabot na ning krisis makaigsunan nga pugson kag pasimba makaigsunan. Ang gisulti lang sa bugtong ubuhi nga Dios sa atoa, barugi siya. Ug kana imong pamilya karon makaigsunan, iampo na ninyo. Nga sa panahon nga lutuson sila sa imong atubangan, makayanan nimo ang tanan. Manindog ta mga kaigsunan. Duko na to atong mga ulo, mga kaigsunan. Pagampo ta sa bugtong buhi nga Dios. Sa panahon makaigsunan moabot na ning krisis sa pagsimba, sa mapintas na mananapapilion ka ug naay mong pamilya, iampo karon sa bugtong ubuhi nga Dios ang imong pamilya. Nga makabarog ang matag usa sa imong pamilya. Nga dili sila ang mahinungdan, nga pilion nimo adlaw nga Domingo kay tungod naipit ka tungod sa imong pamilya. Dili ni nato kaya makaigsunan kung kita-kita lang. Sakit pamalandungon, sakit dawaton, pero mao ni propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios nga pag-abot nimo sa langit sa mga langit, kung imong pamilya dili mo uban nimo pagapahiran sa bugtong ubuhi nga Dios ang imong mga luha. Iampo sa bugtong ubuhi nga Dios, pangayuan ninyo karon nga kaning katapusang mga adlaw makabarog ka uban nimo imong pamilya. Bisag unsa may mahitabo nga dili mo magbiniyaay, maginampuay mo. Kay dili dali atong maagian mga kaigsunan. Muagi tag dakong kasakit mga kaigsunan. Nga walay lain makatabang nato kundi ang bugtong ubuhi nga Dios. Pangayua ang kalig-on sa imong pagtuo karon mga kaigsunan. Nga makabarog ka ning mga katapusang mga adlaw. Dili lang para sa imong kaugalingon, dili lang para sa imong pamilya, kundi sa matag usa karon nga naa diri karon. Ang sulti sa bugtong ubuhi nga Dios kay Josue, magmalig-on ka o magmaisugon ka. Padayon mo sa pag-istorya sa bugtong ubuhi nga Dios makaigsunan, tanan ninyong gusto pangayuon, pangayua sa bugtong ubuhi nga Dios karon. O gi-claim nato na o gideklara na nato sa pinaagi sa pinakalabing gamahan ng pangalan sa bugtong ubuhi nga Dios. Kung unsa inyong pangayuon sa inyong kasing-kasing nga nauyon sa bugtong ubuhi nga Dios karon, ihatag na niya sa inyo ha. Ampo lang mo mga kaigsunan habang kantahon ni Brother Gilbert ang kabubuton mo ang matuman.